gani. Sa sunod magamping, pero ayaw lang kabalaka kay ako dre pirmi. Hala ka, thank you kaayo ha. Hala buang nga kinsa day ka. Ko si Super Barukoy, ang iyong tigsulbat. Yo, grabe na natay superhero sa ato ang bayan. Hala ka, grabe. Super Barukoy. Hala. Ba't nga ako ang problema ni kong motor? Hindi mo andar, dugay lang kong kayo ni. Laban na kong uon sa ni pag-ayo ni. Paitan yung guba itong motor, di mo andar. Di ta kalakon-lakon dayon, paitan naman ang kinabuhian eh. Sa may problema. Uy! Isa maka, uy, lain nagnaon ni mo eh. Ako si Super Barukoy. Uy, Barukoy, sa may solusyon ng motor? Kusara may solusyon na. Masa man? Parang mawagtan mo ang problema. Di ako ihatag nimo. Diraw, Saan mo ko ni? daobe. Sabay ta sa buong eh. Super Barukoy, kaya sa superhero yun. Dagdakuan ako gas niya kung nauban.